ang mga kaigsuunan sa iglesia, gihigugma sa Diyos ang tanan kanila. Bisan kung sila dili mo simba, ang Diyos sa gihapon naghulat kanila. Busag yun gikinahanglan igsuon sa pagbuhat sa atong buluhaton, aron atong ipahinumdum sa pagduaw kanila mahinungdanon. Kitang idasi sa paglambigit sa buhat sa Diyos, sa pagpadasi. Ilabi na sa mga nangaluya sa tinud-anay nga pagsimba. Usag yung gikinahanglan igsuon sa pagbuhat sa atong buluhaton, aron atong ipahinumdum sa pagduaw kanila mahinungdanon. Ang mga tigulang sa iglesia, ang mga diakono o diakonisa, gikinahanglan nga makikiusa sa pagduaw sa wala na musimba. Usag yun gikinahanglan igsuon sa pagbuhat sa atong buluhaton, aron atong ipahinumdum sa pagduaw kanila mahinungdanon. Ang tanang sakop sa church board, kinahanglan yun manlimbaso sa paghiusap sa misyon sa Diyos, aron maandam ang tanan sa iyang pag-abot. Busag yun gikinahanglan igsuon sa pagbuhat sa atong buluhaton, aron atong ipahinumdum sa pagduaw kanila mahinungdanon, aron maandam ang tanan sa pagbalik ni Jesus.